karon sa yugto ning atong sugilanon. Patayng buhi! Tanaw sa unahan. Usag ka armored car. Doon na gina nagbantay sa ubos nga bahin ining bungtod. O Samantha. Nihunong armored car. Doon na naong Benhur. Tanawa, mga armado sila. Pito ka buok armadong tao. Murag doon na sila gipagita. Ug paduong sila dinis itong himutran. Benhur, unsi buhaton na to. Sugaton ko ka ng pito ka armadong tao. Unsa? Sugaton ko sila. Kayag ko na sila damit ni ako armas. Benhur, ayaw na lang. Magpalayo na lang ta. Ayaw kadlok. Salig na ko. Basta dinik lang. Ilugol to ka na ilagi sakyan nga armored car. Benhur! Si Rock! Ito na helikopter nga nagpayo ni si Rock. Kinsa man ka ang sakay na ng mga helikopter! Kadaula si Rock. Tignan to'y anak. Animal! Si Mr. Lau na gitingali kini. Ni anang ipaabot kong resulta sa akong demand letter alang sa mga kanagkuan sa duha ka syudad. Ay, salamat. O anak, nalimot siyang ipabuhat ako. Mayo kinalimot siya. Mano may katawa ka man ko, no? Mayo kay Tuan. Nigawas na. Tagtilpi na mo siya. Pihang magkalayo, ha? Hoy! Tingnan kay kumigo. Mamukot pa dyan ka. Uy, inaon sa pa. Tingnan na rin ko. May tayo na rin. Sige. Sige, kuutan na. Kaya naarapan na ako ron, ha? Sa? Saman ka? Bukuot ka pa? Di mahal. Malas. Malas ka ulas. Police station. Oh, dali, naog ta. Huwag musunod ta sa police station. Mayo kay mingaw din eh. Huwag sumbes. Huwag siya nagbantay ng mga sakop ni Lok. Benhur. Ay kumpiyansa sa Samantha. Tilig doon yung mga sumbes nga nasa palibot ka nagtago. Ang imong jungle bolo. Gigunitan na nako. Okay. Musunod ta sa police station. Tana. Mingaw gida. Po, sakinan. Dali, dagan sa mata. Dagan. Benhur. Tuwa sa opisina ni Luke. Kuyog katungingan ng Mr. Lau. O tuwa sa si Judas. Misod na sana. Unsa yung kailang plano sa... Nagaw sa sila. Si Mr. Lau ka nagigunitan sa doon kasakop ni Luke. Dali sa basement! Inutil ka! Inutil! Magmahay ka! Magmahay! Magmahay? Kamu ang magmahay! Hanggaw ka! Animal! Tuwa. Giguyod sa paingo sa basement. Nga naman ka to. Masa makinahita mo? Tuwa. Lamalik sila si Luke ug Judas sa sur. O gilambot pa ang pultahan. Nga naman ka to. Nga nang giguyod si Mr. Lau paingo sa basement. Puni pa, Judas. Gusto ko nga manginit akong lawas kagamay bang tagay ni mo, puni. Okay, Sir Rock. Yeah. Punon ko yung baso ning Pino. Animal. Wa nga dawatang akong demand. Isugyod mo, ha? Gihagit gid ko ninyo. Abe,
Puna ba ako, Sir Lok? Animal, grabe mo kaisog, ha? Di mo musugot sa kong offer ninyo? Pues, Judas! Sir Lok, Ano? Ano? Dama. Ang damang damtrak na puno sa zombies. ha? Gihagat ko nila. Gipalagot ko nila. Pues, dili man mo sa akong bahandi, inyo na lang ang mga zombies. Oh, ang buot mong ipasabot, Sir Lok. Dada mga zombies nga nasbang truck. O gilabay sa San Pablo o sa San Pedro. Oh, unsa? Tigdig hapon ma-charge ang battery kay wa man ay kuryente din eh. Dili din magamit ng umang handset nga ni Adin eh. Magamit siya pero di ta magkasod silang frequency ni Luke. Kaya nakalak man nga sila rin makagamit. Mao ba? Husto, sa ospital, doon ay generators dito. Makagamit na dito, makacharge ta. Gusto, sa ospital toon. Dadala na itong mga charger. Masakal man ka ning mga handset na dani mo. Oh, same ra ni sila. Dadon ko ni. Og mga bala, magdasat ta. Bitbita ng shotgun og mga bala. Magamit na na. Sige, ako ning bitbiton. Doon na pa'y mga granada. Ingunan mga bala. Isuod ko ni sa backpack. Kaya sa mata lagi guyod pa sa laing prisuhan. Ambot ng lasing. Wala man o disente. Disente man namin o insikwen. Ginoo ko. O sa kailang buhato dato din eh. Nganong ni amanta nila gisood din eh. Mayo ang taog may bawo si Benhor. Nga ni nadakpat na nilang luk. Si Lulog. Kung tinuod nga nakatago siya. Magpaybaw gitong binor nga ni ata din eh. Gabihag ta din Lucas. Ninot ang helicopter, Sir Lok. Magamit ko kini sa pagpangitan ni Pinhor Alipio. Oh, unsa? Andam na bang helikopter? Andam na ba? Yes, Sir Locke. Andam na. Maayo kayo. Samahan, nabusog ba mo? Nadawat ninyo ang kwarta nga gipahatag ko? Ano na, Sir Locke. Salamat kayo. Nalipay kayo ang mga bodyguard, Mr. Lau, nga gihatagan mo og pinakalibo, Sir Lok. Aron magialayo na to. Kwarta, Judas. Kwarta! Aron mura og ito'y silang tanan kanako. Lahirag yun kung doon ay kwarta, Sir Lok. Dalian ang kabali sa mahinampak eh. Aw, natural. Kwarta na ka na, Judas. Mao nga ikaw, ayaw yun pagbinuang nako, ha? Aron dili ka ikaw mailisan, Judas. Di ka na may tabo, Sir Lok. Naigo pirmi ni mo. Bisa pag-usap may tabo. Unungan ti ka. Maayo. Maayo, Judas. Mabuhong ka nako. Oras nga mo lampos kita. Salamat, Sir Lok. Sige, sige. Sakay na, Judas. Hantingo na to si Benhor Alipio. Niya nga akong rifle. Nga andam mo hunting kang Benhor Alipio. Okay na ba, Nora? I-charge na. Na-on ko ng switch sa generator outlet. Okay. Ana. Na-charge na. Maayo. Dili na to pasigaw ng suga din eh. Ayaw lang. Matugaw niya ang mga sumbis nga
Niya nagtago ra sa ospital. Gusto di ay tuod. Magkuha kog mga antibiotics para sa mga masakiton. Niya na magita din eh. Sige. Pagamping ha. Okay, Benhur. Diya ka una. Oh, helicopter. Doon na sa helicopter. Kisa ba kayo sakay na? Tingali yung makatabang na nako, Benhur. At doon na ta sa rooftop ng hospital. Ha? Pero tingali og si Luke Williams ang sakayana. Dili sa tingali kay wa mat helicopter. Mausad. Oh, sige. At doon na sa rooftop. Oh, Binor! Go! Tabang go! Sigaw nulok. Unsa ba kayo mo? Tabagan na yun, Benhur. Oh. Oh, Samantha. Gululok. Si Benhore. O siya ito mo, ha? Go! Sila si nanay ni Mulusing. Ugaw pa na to. Ihag na ni Lucas Williams. Unsa? Kinuha ko. Gululok. Kinuha ka ba? Uling ikaw no, Binor. May kini nakatago ko. Huwag ko manahan nila pero silang tanan. Si Jinjin may love na ko. Si nanay ni Mulusing ug atong mga kauban to ka. Idaan nilang Lucas Williams. Oh, kinuha ko. Ikaw nung Binor. Tabangin ko rin ikaw. Nando ko din eh. Nagaging mga zombies upo sa atong hotel. Ayaw paggawas niya, Gululok. Anahaon ka na mo. Kinuha ko, Benhur. Tuwa na din ang imong inahan ng mga kaubanan nato. Natultulag yun nila ang kitagwa na to. Ako ang mabasulit na nan. Ako! Ayaw pagsuldihan na sa mata. Huwag mabaso na to. Si Luke. Siya ang ang basulo na yung tanan. Huwag kinahanglang maluwas ko ang akong inahan ug ang atong mga kawanan. Maluwas mo lang sila, Benhur. Pinaagi na ako. Samantha, usay. Ako lang importante kami, Huk. Ako ang ipagita. Ako lang, Benhur. Bisa pinaagi na ako. Maluwas silang tanan. Samantha. Animal! Purog mingaw dyan napita sa bungkod. Oh, Sir Luke. Huwag na mga zombies, nga matay na. Dinatrakan sa itong mga sakop sa machine gun. Pero di pa kaya nila. Animal! Kaya naglakaw-lakaw nga mga zombies sa palibot. Buhay-buhay paghapon, Sir Luke. Balik ta sa siyudad nga bahin! At dito mangita kung hain si Binor Alipio! Andam na nga akong mga armas. Benhur, dili ba yung imong nauna-unaan nga sulungon mo ang rest house ni Luke? Malaot ka tungod sa kadagan sa pangasakop ni Luke na naas palipot. Kinahanglan makuha ko ang akong inahan, Samantha. Pero dili singon anang apaagi. Ako ang moadto. Bugti isak gawasan sa imong inahanog atong mga kaubanan. Dili ko musugot, Samantha. Dili. Pero mauna na ang bugtong paagi, Benhur. Kana lang. Doon na pa ilaing mga paagi, Samantha. Doon na pa. Tanungon ko, tanan. Sigurohon ako na makuha ko ang akong inahan sa mga kamot ni Luke Williams. Oh, ang helicopter. Murag din na ni Mayo na. Nibalik ang helicopter. Sa ato pa. Naglupad-lupad si Babaw. Ug doon na kinigipagita. Unsa? Mao ka na. Doon na nagipagita. Ug nakasiguro kong kita. Kita ang gipagita sa sakay na ng helicopter. Unsa, Benhur? Pasalipod na rin sa banda. Benhur sa kinan. Nasigawas ng ospital. O sa mata. O sa pangandam. Kaya kita ang gipagita ng mga tawara. Sonda niya ospital! Ay! Benhur, masuod sila. Unsi bato na to. Unsa? Benhur, unsi bato na to. Suklan ta silang tanan sa mata. Unsa? Pero sa hilom nga bagay. Mayo kay napa sila sa ubos nga bahin. Kaya nga no, unsa man imong naunaan, Benhur? Sige, paabot ako sa exit door ni second floor. Ha? Paulbohon ko kini ospital. Pinaagi ni mga granada. Unsa? Muna ni bugtong baagi. Aron ta magkagawas ni. Sige na. Adto na sa exit door ni second floor. Paabot ko to. Pagdali, Samantha. Oo. Amping mahal ko. Samantha. Ato na ko. Pag-amping mo ya.
na siya sa mata. Oh, Mal. Ampigan ko kinabuhi tuon nga lang ninyo. Ilabi na nimo. Hindi ko makatugot na makuha kanilok sa tumang kasayon. Isugal ko akong kinabuhi. Dili ka lang ni makuha. Nanang string wire o mga granada. Panghigtan ako ang mga pini ni mga granada kung ipahimutan ako sa posibleng maagyan nila. Magdali ko. Sigurado ka ba, Judas? Nga posibleng ang motor ni Binhor na nakitaan sa itong mga sakop diha sa ospital? Oo, Sir Luke. Wala ay magdaog motor di sa ospital. Itaguan pa sa gilid kinapit sa ospital. Anong dili makitaan? Maro-maro yung tawhana. Magkamausad. Yung kalimot, Sir Luke. Eksplitary yung tuwana. Sa dagan siya ulibawan. Pero, dili siya magsilbi ka nako. Hapit ang oras na makuha ko siya. Animal siya. Kung makuha mo siya, Sir Luke. Kung sa sunod batong. Sir Luke. Siya ang sunod na mabiktima sa mga zumbis. Ug siya usab ang ipadako sa siyudad sa San Pedro. Usa. Kini, tugaya sa nila eh. Hain naman to sila. Anong mga pa mo sila din eh? Kuyawan akong mayo. Kuyaw, mga butilis na sa mga zumbis. Patay kay Kuya ba? Hain naman sila siguro ng Binhor. Doon na sa mga tabag, tawag ko na ko siya lansit. Ano mga ka? Ubay-ubay na ang granada nga. Nahiktar ako sa string wire. Sa posibleng agyaan sa mga banong tao na nasa ubos. Tanaw na ko, Bi. Kung asa na sila, magpadoon ko sa hagdanan. Asa man ka sila? Sa kantor! Atong mo sa kantor, ha? Oh, paingon sila din eh. Wala siya! Mayo gani kay huwag ko maigo. Doon na siya linsir ang ilang mga armas. Magpalayo ko din eh, magdali ko. Sa kantor, ha? Atong sa kantor, ha? Sa kantor! Di na siya din paingon. At tuwa ko na si Samantha. Sige, dalihan ninyo to, animal! Unsa na kuno, ha? Nakita na ng Binhor? Oh, Sir Luke. Lagi sa ospital. Sa second floor. Ilang yan to. Posible nga madakpan na lang to, Sir Luke. Talawon ko si kong rifle, ha? Kung asa sa second floor. Steady lang pilot! Ha? Steady lang pilot sa helicopter! Na ako'y talawon! Hain man ka siya! Animal! Animal! Unsa to? Ang ospital, Sir Luke. Ni Olmo. Laay granada sa kanyang buto. Namurot ko sila dyan sa ospital. Ang helicopter! Dili. Pit-pit sa pader aron di ta makita. Pagadam sa mata. Sigurado gid nga doon ay mga zumbis ka nagpaingo din eh. Tungkol sa sipang buto sa mga granada. Oh, Benhur! Nagyan po ng helikopter si Bobong. Benhur! Bantay! Dili sa mata. Dagan na sa mata. Kini lagi mo. Ay, siya. Parang ito nabita! Dito sa unahan! Sa bigas na ang daagi sa mata. Dali! Animal! Perting ulbuas sa ospital, Sir Luke. Nasunog yun. Ha? Ito ba yaso? Wisit ka, Binhor! Animal ka! Di palagot kay magmayo. Animal ka! Pangitao na to siya! Naara siya sa palibot sa gawa sa ospital! Dali, piloto! Oh, amang sumbis, Sir Luke. Paduos na sa ospital kan ulbo. Nasunog. Wag ko'y labo sa mga zumbis, animal! Si Binhor Alipio ang pangita! Kung asa siya napita! Kay pusilon ko siya! Ninakong rifle, animal!
dali sa mata! Kung ang nagpusil na to, kini ang inyo! Benor, nalibutan natin galitan nila. Naigo ko sila! Mga zombies! Kaya paingon na to! Gamita ang shotgun sa mata! Dio! Paingon ako ang ibang ka-zombies! Daghan ang naigoan na shotgun. Kaya ang bala na, magbuwag-buwag. Ilabi na og layo ng maigo. Mauday! Oh, nahag sa ibang ka-zombies! Mga zombies, dagan! Oh, ang mga armadong tao ga, nigo ko na to. Gatake sa sila sa mga zombies. Doon nila yung mga zombies! Oh, Benor! Dili tagi. Inalang magkapalayot na nila. Abi na shotgun sa mata. Luda na kumpara. Ini armalite ang muda doon. Nia! Luda ko ni bala. Oh, Benor! Armored van sa unahan! Oh, dili pa sa lipod. Benor! Murag! Ugmingaw! Hoy tao! Mingaw to. Dali. Dolo na to ang armored van. Dali sa mata. Sunod ako. Benor! Gisun na itong mga zombies, Benor! Kasi ang imong pagdagan. Kailangan ka. Magkaabot na sa armored van. Batay sa mata. Ang helikopter. Animal! Nakapasalipod na yun ang animal! Yan ang pader! Tawagon ko ito masakop pila sa ubos, Sherlock. Aron mo gawas, Benor. Sige, pagdali! Kay sigurado ko nga dili na sila makagawas niyang dapita. Og nigimaw ang o. Karon ka naa ka diha, ha? Pusilon ko ang ubos nga bahin. Mulusot ring bala ning akong rifle sa simento. Kinip! Pa! Unsa to, Benor? Naigo ang akong paa. Ha? Unsa? Inoko! Dugo! Napingis pagkaigo ang akong paa. Dagang dugong ni Agas o, Benor! Nigamit siya rifle nga armas para snipe. Benor! Doon ay sniper sa helicopter. Unsa? Mayo gari kay sa paa ako naigo. Napingis lang. Yun na. Mamipintin tayo. Tigalig uspan tagtira sa nag-snipe na to. Ibantayan niyo ko na. Ayun na. Doon may betadine din nga nakuha na ko sa ospital. Doon na si Plaster. Bitadahin lang. Kaya mag-isikos ko sinina aron igot ko maayo sa kumpa. Aron dili sige agas ang dugo. Sige, sige. Oh, mga sakop ni Lucaron. Nana, nabutangan ko na. Mag-isikos ko sinina. Sigurado ko, naigo na ko siya. Sa ubos na ko gitirahan. Kalo kinako nga mulang dunay tao nga napaluhod. Wala sana ito masakop, Sherlock. Yan to nila ang mga napit. Mayo! Piloto! Pangitaw sa location! Nga makita ni mo na limot ang sa boss! Kaya na ni mo, Benor? Oh, kaya na ako. Sige lang, padayon siyong pagdagan. Papitpit lang dito sa panil katika loob. Magkitanta siya nagsakay sa helikopter. Benor, doon sa kinan, oh. Mayo. Mayo kayo doon sa kinan. Dali, duulo na to. Dali sa mata. Kasas may kasakit sa kusunod. Nakalock man. Buko na to ang bilo. Niyang po ang sa armas. Abihan ko portahan. Dali, sakay din sa mata. Sakay na sa sakyanan. Nagkasakay na ko. Pero, Benor, wayang sa kinan. Dali, Rani. Hulboto ko din mga wire. Niya, isumpay ko ng positive o negative para maandar. Naandar na. Pag-seatbelt, panagadong ko rin sakyanan. Mga armadong tao sa unahan. Ang armas, pusila sila sa mata. Hapa sa mata! Hapa!
Ay, importante. Magkapalayo ta nila. Dagay tayo sila ka nangita na to, Benhur. O, Samantha. Dagan di sila nga. O, ang helikopter. Benhur, murang gisundan kita sa helicopter. Naatoon siya babaw sa tulikod. Nagsunod na to. At si buhato na to, Benhur. O, gipusil kita. May sa... Naigo ka ba? Sa atop doon, limang nabuslot. Sigurado nga, doon ay nag-snipe na to. Gamit ang rifle nga armas. Agsa? Nasa helikopter na nagpusil. O ako ang iyang puntarya. Murugwa niyo may si Benhur, sir. Ikis-ikis magpadagan, oh. Tuwa, hindi ko na og kusog ang padagan. Animal! Kaabdik sa animal! Pweh! Sundi! Sundi lang yun sila! Animal! Maayo na kapadagan sa sakyanan ng animal! Huwag na akong maigo! Buisit! Kung sila nag-usap si Rock, may gol ka mo. Dili nga anak ka sa iyon, Judas! Maayo kay nakapaikis-ikis sa dagan ng animal! Ug naa si Samantha uban kaniya! Base si Samantha ni Nonong maigo sa kong pagpusil ni Benhur! Di ko magatugot! Nga dunay daw may tabo kang Samantha! Wala ang tulog ka armored van, sir. Nagsunod nila. Kinahanglan makuha silang buhi! Kinahanglan yun! Natawagan ko na ubang masakop na to. Ilang babagan ang taranggan nga posibleng agian ng Benhur. Mayo! Mayo, Judas! Animal! Dili ko makatarong og side sa animal. Sa driver seat. Mayo kang pagkaikis-ikis og dagan. Dayon niliko nasaan? Buisit! Buisit, bayay! Maglisod siyang pusil ako, usap. Yan nag-ikis-ikis dahin ko. Dayong ligo kung doon na iskina. Benhur, doon yung mga armored van nga nagkukod ka na to, tanawa. O, Samantha. Nakita sa dagko nila ganina. Huwag ang helicopter. Nagya po sa ibabaw. Pero watan nila po sila. Maglisod na siyang pusil na to. Kinahanglan nga, di kita nila ma-absent. Mangita nagposibleng magian na to nga magkapalayo na nila. Ilabi na sa helikopter. Asa ba tayo ni Paingon? Sigurado agad ma-absenta nila. Ilabi nagmakot na ng gasolina ni sakyanan. Bahala na. Basta kayo magkapalayo na nila. Benhur, patay! Sakyanan! Panggaan sa sakyanan! Mayo gani kay wata maabdi. Ug tuwa. Gibangga sa building ug nibuto ang maong sakyanan. Benhur, salamat. Salamat ko at maunsa. Buhaton ko ang talang Samantha. Nga magkalikawas na nila. Ug di ka nila makuha, di ka na ako. Ah! Alam to sila eh. Kung Benhur, masa naman taon kagaw. Ari anak ko din niyo sa hotel gaw. Sa to. Mura ko doon na itunog pa daw din ni Sulta. Yay ka. Yan sila Paingon din eh. Isa kagigil na din ni Sulta. Ang akong anas. Ang dami magunda na akong anas. Para kung si may tabo. Patay kung patay! Ah! Sato! Bro! Nakasugat sila sa mga zumbis! Atake sila sa zumbis! Pinusilay na! Naunsa na ka sila! Animal! Kalihok sa animal nga nagpadagan!
Pero nagtuyok-tuyok lang siya sa syudad, Sir Locke. Di siya makaplayo pa kay nababaga ng posibleng agian la. Pero makaplayo. Mayo. Sa di madugay, mahog ka na sa kumakamot, Benhor Alipio. Sir Locke, murag, nag-ana magkagit-git. Animal! Gihatan ta nila og pagkaon o. Gabi na tingali kay gihatan man ta nila og mga pagkaon. Ay, kumusta na magkaaslas Benhor? Naunsa na magkaasila karon? Mag-ampo lang ta ng lusing. Ni anong mga pagkaon nato? Kamo, dali, mangaon na ta. Manor si buhato na to. Nagkanam nagkangit-ngit. Ugabiin na gyud. Benor, doon na ni nag-alis mga posibleng agian na to o makapalayo na din sa syudad. O Samantha, nababaga na nila. Di na magkagawas din sa syudad. Pero mahala na. Mangitag ko mga paagi nga magkapalayo na nila. Pero at saon man, Benor? Uy, Nganong ni pa nga makinasasakyanan? huwag ko magkabantay na. Nahod na gasolina ang sakyanan. Unsa? Naog Samantha, dali! Oo, Benor. Oh. Ang mga armored van. Benor, si buhato na to. Unsa? Tuwa na! Nanggawa sa sila! Maigo ko na ikaw! Oh, nanggawa sa sakinan, Sir Locke. Pusila na yun. Tara, uy, wala, nakatago na. Tabaga-oy. Animal! Bisit! Dali, abi nakapidpid sa kilid na ng building! Anong animal ka, Benhor? Ah! Sluhan sa di mo, Sir Locke, ay. Kung sa to, Judas! Sluhan ba? Kaya mo nakakarbin sa gatos mong rifle, ay. Ito, anon, nakatago na yun. Agay! Kita na po ba? Niya saman! Sluhan gyapon? Kay Osman tikang buwana ka! Aptik kaya, Sir Locke, aptik koy. Aptik kaya nakatapog. Buisit! Unsa man ka, ha? Unsa man ka niya, oy! Piloto! Unsa man ka? Gusto ka ikay kong pusilon buwana ka? Pangitang pagi! Nga makita na to ang ilang posisyon sa ubos, buwana ka! Ayaw! Ayaw! Ayaw niyan po sila! Mga tonto! Benor, ipasilita nila! Machine gun nga. Nasa babaw sa armored van ang nagigamit. Di na magkabawas ang pusil nila. Benor, naku, inunig ito nila. Wala nila ang pagkagian. Nihulong na sila sa pagpusil na to. Ang helicopter! Helicopter, padula din sa ito ni Butangan, Benor. Mangitatag mga pagi. Nga magkapalayo tagki ka din eh. Pero saan man? Gibantayan na ito nila din sa atong limutangan. Kaya huwag galing zombies ng mga butron. Samot na dili na ito makagawas, Benor. Sir Locke, naas na niya na ng bilin ng tago. Pero, islam kagawas niya, kay giatgan sila sa atong masakop. Nak-corner sila duha. Maayo kayo! Sige! Mandui sila nga doolon nila ang nahimutangan nila ni Benhor. Pero kung mahimo, dili pat yun si Benhor. Kuhaon nila nga usa kay akong buhi! Saan ganito po nila? Namingaman. Medyo ngit na yun. Magabihin na ako nung sa dili. Putong kayo. Uhaw pag yun. Bahala na.
Tunlaway lang una ko din eh. Di lagi kong magawas din sa akong kitagawa sa babaw sa rooftop. Bahala na yun. Ang helikopter. Murag dito pa na. Benor, ba't ako kita ini nila? Lilion ako. Oh. Doon na nang gawa sa mga armored van. O mga armado sila. Benor, ang sibuhato na to. Musukol kita nila, Samantha. Pero Benor, maalaot lang ta. Watay kasukol nila. Daganti sila, oh. Usa. Duha. Upat ka granada na lang. Mauna ni nabilin. Benor, unsino na hunaan mo? Dito na pita, Silok! Tos na dito! Mayo! Mayo kayo mga zombies yung nabita! Mingaw na! Murag na hurot-hurot at tingali ang masumbis ni napita, Silok. Pero posible kung pagkadungog sila itong buto-buto sa masindan, lagbit, magtaingos na din eh. Bantay ninyo atong gagyan! Basin doon ay zombies! Dali! Ulo ta! Mukhang napita ako. Naraba ang mga armored van. Benor, nakita na ako. Hilihili sila na paingog din sa atong nahimutangan. Pagandam. Kay buhaton ko lang akong mga plano. Diglabay ko sa upat ka granada na ng mga sakinan sa unahan. Ngayon agyan. Dagan din sa tuong bahin kay musunod ko nimo. O Benor, o gandam na ko. Liliyon ang pag-usap ko na sila. Hinahinay sila nagpaingon ko din eh. Tuwa ang uban. Nakapwisto na sa mga sakyanan nga nagparking. Doon ay nagpapidpid sa pader ng atbang nga building. Ug doon na sa isuwa ang bahin. Naginihinig pa doon. Sakto kayo. Ngayon ikabot nila na ng mga sakyanan nga nagparking. Labayon ko na yung nagranada. Benhor Alipio! Si Luke Williams! Benhor Alipio! Kung mawili ka ba sa imong inahan o sa imong kinabuhi, ihatag ka lang ko yung Samantha! Ihatag ka lang ko, Benhor Alipio! Silok, sila sa tungan niya ng duha ka building. Nagtago sila diya. Wa na sila kagawasan pa. Ug tuwa lang tumasakop. Nagkaduol na nila. Ug ang uban, na niya naman sa kilala nga nagstambay. Nagpisto na. Suban, sundon nila. Sige, manduwi ang atong mga sakop nga sudlo na lang kitaguan ng Benhor. Kay nagkangit-ngit na yun. Tingali yung magkapalayo pa sila. O Silok, tawagan ko sila. Benor, unsa na? Nagkapwisto na sila tanan. Ug doon ay nagpaingon din eh. So di ato ginagawan. Benor, Panganab na kay niya. Ang upat ka granada. Panglabay ko na sa mga sakyanan nga nagkatambay sa unahan. o Benor, hanap na ko. Niya, kuhaan ko na og pin ug ipanglabay na ko. Ipanglabay ko na sila ni Mutan! Dali na! Dagan na! Dagan lang yun! Dali sa manto! Animal! Upo! Upo si Lok! Tagalin po si Lok! Upo si kinasunan! Animal! Animal! Mga tao nagkakasunahan! Animal! Gok na ninyo! Porsila ninyo! Dali! Likot na dali! Benor, doon sa ka! Nisikit ako sa paa. Pero madara. Parayan siya yung pagdagan. Kinahanglan magkapalayo ka din eh. Kinahanglan yun.
Hitayan! Hitayan ang nasunahan! Padayon ang pagdagan. Manor! Manor, mabantay! Hindi nakasunod na ito, Manor! Oh, Armored Car! Nag-atang na to! Pupo! Dili tayo! Dili si Manda! Ay, nasa nabita! Patos kay pagpalagan! Kinahanglang masakpal na to sila! Tonto ka! Liputan ninyo! Dali! Kamu! Suruh ako! Huwag nila kinagalan ba? Maapya na to sila! Ato sila manakpan! Pusilan ninyo si Barbas! Nadulay sa linsel! Sige! Samantha! Dili, likot na rin eh! Musot-suot sa mga kabayan! Scooter, sir! Yan ang kailang lugar, Manor! Oh, paingon sa merkado! Dali, Samantha! Huwag ningi kayo na! Maako ka na, Samantha! Ako ka na! Ayaw na lang paglugnot. Huwag ka na mahimo pa. Niag ka na sa akong mga kamot. Kasi tinawag kong amahan. Kinsa! Dili na ka na mahinungdanon karon, Samantha. Ang importante, nga niag ka na, uban ka na ako. Hayop ka! Huwag kay sama ka dautan! Oo, Samantha. Wa ko'y sama kadautan. Ang akong pundihan ay... Magawas ko! Magawas ko! Nagduo ka? Nga makagawas ka ni Samantha? Dili ka na makagawas! Kung maangkon ko na ikaw ni Higayuna! Binuo ko! Di ako sa hotel nga. Nimutagan ikaw lulong. Pahuan ito Davida. Na ako nito sa saruptap na tako. Bingaw ang palipat. Nga ako sa maray. Di ko kumpiyansa. Basin doon ay sumbis niya sa South Hotel. Si Samantha. Kumusta na ka siya? Kung sila ka ang gibuhat sa animal ng buhok ni Samantha. Ay, sakit sa nang akong... ang akong tuhod sa... Agay, mayong pagkaigo sa mga tumanganda. Sakit niya yun, Samantha. Dili ko mo ng paslok! Dili! Ayaw na lang lagi paglukot. Ayaw! Ha? Mayong pagkagapos sa mga kamot sa kama. Agay, sakit pag yun, agay. Basta ang imo mga tiil, gagapos. Abuya ikaw! Hayop ka! Yan, nawawa ng sakit kini. Madahanan eh. Oh, agwapa kini mo, Samantha. Hayop ikaw pa! Sod sa 25 katuig. Ha? 25 katuig nag-antos ko sa pagpadako nimo. Nag-antos kong tago sa kong kahinam nimo, Samantha. Agay, sakit na sakit. Oh, Samantha. Dugay na ginunta nga gusto ko nga ang kunon ko ang imong kaputli. Pero nagpugong lang ko. Kay gusto ko nga maangkon ko ikaw sa husto nga panahon. Ug ning higayuna. Nining panahona. Mauna ang gipaabot ko. Nga ang kunon pa ikaw, Samantha. Unsa? Mao ka na. Ako ka lang, Samantha. Nakadungog ka. Ako ka lang. Ako! Manis ako ito bagay!
Alam mo ang gakso. Manta. Ano mo tingin ko yan? Sakit! Huwag mo tabang mo din di. Wah! Pagkat ko. Pati mo nga wait! Nasama na nga akong wait! Huwag ka nag-agay, di ba? Hayop ka pa! Natata ang akong wait. Nasamad. Gipaak ni mo, animal. Nagdugo. Buang ka, ha? Hagiton gini ko ni mo. Pwes, niya. Hubuon ko kining akong sapot. Tanawa. Hindi mo na yung sapot. Linghigayon na. Gihagit ko ni mo. Pwes, ang kunon ko ikaw samanta. Ako ka na! Disiun ka! Disiun ka! Hayop ka! Hayop ka! Animal! Susil! Ngayon isuod ka, ha? Animal ka! Juan, nanawag si Judas. Nakita na nila ang namutangan ni Binor Alipio. Unsa! Mao ka lang, Sir Locke. Naa siya ni Sol sa usa ka hotel. O karon ni Ami. Ibantayan na mo og mayo ang palibot nini. O di na siya magkagawas pa. Mayo! Ug unsa ba inyong ibabot? Sultan na ninyo! Ug dadaan sa kutubangan ang animal nga pinaripyo! Dakpan na ninyo! Oh, Sir Locke. Bye. Hay lang mas. Abulit. Dili kay mo kay Anto diri. Dili. Bawaoy. Ubay-ubay ko niya mga sumpis sa Soding Hotel. Mayo kay, nagkabot na ko din sa rooftop. Pinuhaan mo kasi kang lulok nagdako. Unsa, mura og hagok. Kusog ang sagok. Mura dito na pita. Ito may sakyan ng nihunong. Layo-layo din si Simon Nathan. Ang sakyan ng nihunong. Mga sakop na ito nilok. Sigaw lulok. Siya tigalin na naghagok. Dulo na ko. Sigaw lulok yung lagi. Gaw, pagbata. Pagbata na gaw. Go! Hey, nangumba! Hey, nandito! Shh! Ikaw, ikaw mo din ikaw! Ikaw mo din ikaw! Hinayag yung ko ka. Sorry. Kaya parang doon yung mga kaaway sa palibot sa ubos ng hotel. Ha? Dali na. Magpalayo na tayo eh. Dali, sunod ako. Ugaw na Binor. Abnog pagkauna na. Kutuman na ako eh. Dali na, go! Dali na! Ugaw na Binor! Sige na ka mo. Buo-buo ang gasolina ka ng hotel. Ano masunog o magawa si Benhur Alipio. Bantayan kini niyong bayo ang tanang palibot sa hotel, ha? Wasay lang agyan, gawas lang sa pultahan sa hotel. Ug maambak sige si babaw. Bantayan niya po niyo. Okay. Usa, bantayan palibot. Ito na. Muso na sa hotel. Ug sunugon na hotel. Tanaw tawag unsa pa'y mahimo ni Benhur Alipio. Tanaw tawag imong kaabti kay Higayuna. Asam dagi gaw Binor? Sa exit, sa likod ko ay. Kaya siguro ko nga. Nanay nakatang na to sa tubangan ng hotel. Mau. Yun na. Exit door. Muna na go. Dali, bululok. Ugaw. Atras ka lulok! Kaya ko! Atras! Nasunog ang hotel! Ugaw! Kayo ko! Gisunog nila ang hotel. Di natin makagawa sa ini! Nasunog na ang ubos ng bayan sa hotel.
Sigurado gyud ganti ka na makagawas pa Pinor Alipio. Sige, bantayan yung palibot ha. Tingali og makalit sa og ambak gikan sa second floor. O di ba sa rooftop yan ang mga hotel. Yes, Kapitan. Nasamot ko matay na paghapos na ako. Sa ako mga tailog kabot. Hayop ka, Luke! Hayop ka! Kailang namatangtang ko ni mga kapos. Tingali mo balik na sa Luke. Huwag iyan na kita yun na napag-angkol ako. Gaw dong Pinor, sunugin ko. Sabos nga bayan ang gisugod ng kayo gaw. Magita tayo mga paagi magkagawa sa dinigaw. Ang flashlight mo gaw, ang bibi. Niya, pero saan niyo mo gaw dong Pinor eh? Nga, makagawas na din eh. Sabos nga bayan ang sugod ng kayo. Oh, fire hose cabinet. Doon ay fire hose. Tagtagong ko ni, magamit ako ni. Ha? Bukod na ni Bilo. Dapat gaw. Gaw, doon ko naman saan mo na yung firehouse ha? Itang-tang mo na mo sa tubo. Na, tagtang ko na. Balik na gaw sa fire exit. Pagdali, gaw lulong. Oh. Nana, nag-alam-alam na og kasunog ang second floor. Hausa na, ha? Kasaban? Wapay ni gawas, ha? Baso na, Kapitan. Aptik mo niya, ha? Tingali yung dulay ni gawas, ha? Aptik yun! Kapitan, baso na, Kapitan. O ba? Sige lang. Di alam mo, ha? Kaya tuon ko ang nagbantay sa likod ng bahay na ng hotel. Magsusi ko. Di alam mo? Gaw, Inita. Nakul yung kayo gaw. Niabot na kita ni second floor. Mayo kay Mingo diri sa mos. Igot ko ning fire hose ining puthaw nga gigulitan ta. Og ilabay ko ning fire hose sa ubos. Mayo kita as kay. Anong gigot mo na ni mo gaw? Mas dali raw og ganita agi sa fire hose. Kaysa maagit ang hagdanan pa sa ubos. Ha? Muna ko rin kalawag ha. Dahil musunod ka. Tinga ko t-shirt. Mo ni guniti og kapyot slide pa sa ubos. Gamit ing fire hose. Sige. Kamawa ko na. Na, hugot na. Paabot ang akong go signal ko. Lihok ko na nako ang fire hose. Meaning, mukhang payot na yung ka. Pa-slide pa sa ubos ha. Oo, gudong Pinor. Sige, muambak ako. Oops! No! Yambag na si Gudong Pinor. Nagigunitan ng hos. Ano to siya? Medyo dako-dako gidang kayo na. Natudo. Masulugin mo yung arami agi pa yung subos. Niliw ng virus. Nagtisid ni Gudong Pinor. Ako nibutang sa virus. Huwag kapayan ako. Slide ko pa yung subos. Slide ako. Go, lulok. Gaw. Okay na ko, gaw. Ay, ganaw na. Okay na ko. Okay na ko. Good job, Pinhor Alipio. Judas. Gudong Pinor. Si Kwati, tikaw. Gat na nadita nila. Kung siya karon. O, siya pa yung ibabon niya. Sakay kayo ito. Nicolas! Sakay kayo ito. Oh, gipusil tikaw. Hapala din kaw. Oo, gaw! Dali! Balik! Kisa tumitama nila, ha? Antipon! Isip na yun! Tura! Kukla ka rin! Magkagot! Animal! Kisa kang hilaptanon ka! Mamatay ka!
Gusto kayo ako pag-abot. Mayo kay, huwag ka rin mapil lang nanay nga bihag na ron ni Luke. Nakabantay ba ko? Sa diyan sa tangabot sila. Mawag nakatago ko eh. Nakapalayo ko. O sa diyan nibalik ko sa hotel. Dahil minsan nakita ko ang mga ibang tao kada asig awas sa hotel. Nagpantay ni Lulok. Mawag na niit ako sa palibot. Unsa? Nakita na siyang kaghanisod. Pero wako rin doon ni bukit namin na nagtago ka ng bansa dito. O nagpaabot na ko kung sisul na may tamo. O nakuha ko ng pick up na sa tiyanan. Ikanap na ako. Nicholas, naon siya ka? Mura undo na ko sa matskilit. Unsa? Hay na siya! Hay na! Wala na to, Mapsi. Ay, nakato. Wamsay kahayag sa suga nga sasakyanan nga nakita lang ko sa unahan. Odibar! Pidatay nga nagbaklay! Nagkapalayo pagi sila! Oh. Nibangon ka naman. Oh, balik ko na ako sa Samantha sa iyang nimutangan. Og salamat. Siya na basad ang imong... Nagsilos ka? Ha? Wa man. Sige. Mag-shower na ko. Kahinampak. Nagsilos ang animal. Wa kay angay nga kasilusan, Suset. Tungod kay ulipon ko lang ikaw. Ulipon sa akong panginahanglan. Si Samantha. Balikon ko na si Samantha sa iyang nahimutangan. Nicholas, diyato sa among kanhibay din sa buntod. Mapahimutan ko rin ikaw og matambalan. Medyo naluya man ko eh. Gaululok, dali. Tabangin kong agak ni Nicholas. Samdan siya. Dali, gaululok. Nicholas! Patay na ka, buhay pa ka. Uy. Dali, gaul. Buhay pa kita eh. Ipahimutan to si Nicholas sa bay. Aron matambalan na to ang iyang samad. Mga zumbis. Shhh. Uparas lang makakita na to. Ngiti tapalimot. O na-off na ko ang kilas sa sakinan. Dali, go. So din eh, gaululok. Dali. Isira na yung pagtaan. Oo, sila na ko. Gipangkong na. Niya sila po yung dali ko. Hindi na ko magkakambyo. Siya mo gamay, Nicholas. Siya mo gamay. Sorry ni. Parang ko. Ikaw. Nasa likod sa pick-up ang mga sumbing ko. Nakasakay na sila. Ikis-ikis sa kudagan o mga hug sila. Ganun kita ko ni lawak din sa basement. Ug may mga butang gawas lang sa usa ka kama. Dinhi ka na puyo, uban nako, Samantha. Sige. Saway ko kilabot kay mootong ko. Usa? Ako ka lang tiaw ko. Makuha mo lang ako pagkababay kung patay na ko. Okay. Sa pagkakaroon, nidaog ka pa. Matapos na lang imong pagkadautan. Kada ang imposibleng mahitabo, Samantha. Kay gani, nagsugod lang yun gani ang akong pagkasalbahis. Pero karon,
Karon nga niya, kinauban ka na ako. Kontento na ko. Pero, tapuson ko gihapon akong nasugdan sa manta. Ilabi na og dili kagid mo sugot sa gusto kong mahitabo. Unsay? Pabuta akong pagbalik sa manta. Unsay buot nga ipasabot? Ari na tatago din eh. Katigalig doon na yung mga nagbantay gihapon sa mga daan. Gunitigig mayo na parapton nga atong gitabon sa iyang samad kaululok. Aron siya kung ilibig sig agas ng dugo. Total, ato naman nabutang tambal nga makapatangon sa dugo. Sige pa magdugo daw. Nicolas, ayaw pagpakawas paglaon mo eh. Pahit lang yun. Magitatagdapit nga, matambalan to na imong samad. Gusto. Ang backpack ni Samantha, daghang itong matambal ito. Doon ay medical kit. Pero nakita to na akong manahog dito sa dapit nga, nagkabuwag mi. Kaya nagkuha siya sa mga sakop ni Lok. Unya gaw, maglisong tagbalik dito. Kaya basin doon na yung mga sakong nilawak dito nga nagpatulya sa mga kadalanan. O si Bigod gaw, gano'n na siya mga sakop na nagpatrolya sa kadanan. Pero, di gano'n tanlungan. Hangtod mahog na sila mga kamot. Oh, Nicolas? Noy, naon sa karoy? Noy? Gaw, ano ang ginawas ni Nicolas gaw? Mito ay ang iyong liok. Ginoo ko. Nicolas! Mao ka Sherlock. Mao ka lang hitabo. Sa ato pa, ubay-ubay pa di ay ang mga nagtago nga survivor, ha? O Sherlock. Pero wata buhulong papagita nila. Ug tuwagan ning atong sakop. Nagpatrolya pagyapon sa mga kadalan. Ilang papatay sad ang mga sumpis nga ilang magyan. Pero wala sila balik pa sa posibleng dapit nga daghang kay mga sumpis. Eh delikado kayo. Ug imposible sad nga tuaro si Binhori dito napita. Sa dapit nga delikado. Sa dapit nga daghang masumpis. Labi na sa mga squatters area. May pagkailaga sa ding tawhana na animal. Sherlock, usara ang paagi nga akong nahunaan. Aron magawas si Binhor Alipio. Ug moampo na to. Unsa ka na, Judas? Ang iyang inahan. Unsa? Ang inahan ni Binhor Alipio? Gaw, patay na gyud si Nicolas. Sa man nitong iyang pating lawas ha? Ilubongin na to. Mayog doon natin kilog ng kaululok. Bawsan noon pero saan man na naturon. Huwag tayo mahimo pa. Pabuton tong kabutagon. Sige na, paway lang ko na diha. Kung di bahala sa patayang lawas ni Nicolas. Sige, pero gutom kayo ko gaw eh. Grabe akong gutom gaw. Kahapon pa ni sabi. Ako sa to. Gutom sa kay ko. Oh, gusto. Magkita kong pagkaon. Ibilin lang ko naman din ha. Ba sa patayang lawas ni Nicolas? Ay, sa taon gaw eh. Maluwi ka gaw. Ay, taon gaw nung binol. Ganun na eh. Patay ra na, di na sumbi. Ayaw kadlok diya, ano sa ka ba? Ay, bawagin na siyang hadlog nagpatay. Di na gina mo bangon si Nicolas. Ano sa ka ba? O sige, ikaw lang pagitag pagkaon dito kang. O ako lang bilin din eh. Pero ambing sa mga sumbis ha. Basin ikaw hinoy makaon nila. Ha? Uy, kuyog lang ko eh. Ilagi mahimo, lisod kayo mo. Ikaw lang niya di ko makapanalipod di mo. Makaon ka sa mga sumbis. Mausat, nalay, bilin lang ko. Aray lang ko din eh. Ngano ka ni? Asa ko yun dada? Buhay ka ninyo! Nang lusing! Nang! Aso yun na sinang lusing! Tanda, buhay ka ninyo! Ginoo ko! Unsa man kanila sinang lusing! Ubay
labay ko na nagpatrolya. Ug din hindi pina, wala kay sumis. Urot-urot gid sila kamatay. Sinalay Lusig, ano? Kumusta na ka sila? Doon sad. Usa ka sakyanan nga nilabay din na pina. Mubalik na ko sa sakyanan. Aron makakaon na sigaw lulok. Huwag ang patay nawa si Nicolas. Pahilula ito na ako. Kaluoy ni Nicolas. Namatay siya tuod siya pagluwas ka namo. Salamat kayo eh. Daghang kayo salamat. Hinaya lang ninyo! Unsa ba mo? Hinaya! Palingkura siya sa lingkuranan. Oo, sa iyong bata na ka. Ayaw kandok ng Lusig. Ikaw di ay ang inahan ni Benhor Alipio, no? Nahinumdum ko nimo. Kadtong giatiman sa akong anak nga si Samantha. Ikaw to? Ikaw to! Og asawa ka sa usa sa akong sinaligan nga natabunan sa akong minahan. Usa ka mayong leader sa union ng mga trabahante sa akong minahan. Apan malas. Malas kay namatay lang. Og ang animal ni mong anak mao karon nakapahiro. Nahiro-hiro ang bamuang dako. Og siya na kong tulok sa akong daan. Gusto ko nga ikaw ang muhangyo sa imong anak ng Lusing nga muampo ka nako. Aron dili ko ikaw ipagkaon sa mga zombes! Kay Gran, atangi ang uban pang mga yugto ni gatong Sugilanon. Patayng buhi! Tagsulat, Jojo Alegre Buron. Direktor, Jennifer Dato Minyosa. Spinner, Ariel Mangkao. Soundman, Ricky Garing. Audio Editor, Lloyd Gabiana.